Okay, mayang mudto ng usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayang mudto world, mayang mudto universe. Ani ana pud ta manghigala nini atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw no usab karon nga unsa man tarong adlaw. Huwebes, Pizza 30. Pizza 30 na taron manghigala sa bulan sa Abril. Nahala no. Maayong mudto na kanaton tanan ang hinaot ko nga wala mo gibati sa lawas, walay ubo, walay hinlanat, walay sipon, walay sakit sa tiyan, walay arthritis ug wala wala tanan pero naginhawa pa. Importante gina nga mo ginhawa ta kay kung di na gani ta mo ginhawa wala nagyud tay kan kinang gitawag uli na ta mo ginhawa nga wala na babay na babay na babu na. Sa padayon ta mga higala no sa ato ang pagpanganak ato na i-congratulate ang mga katekista no siguro nahumana siguro mo sa inyo mga seminars no mga katekistas kay karong ugmang adlaw mahigala mayo uno na ba ya no sugod na dayon ta sa ato ang o sugod na dayon mo sa inyo ha mga pagpangalagad ayan no. So muna nga padayon gihapon kita no nya ato di ay nga andamon ang mga kaigsuonan nato nga mga katekistas alang sa ilahang mga gimbuhaton diri sa Manhuyod medyo na seminar na sila no usa ka adlaw nga seminar ni adtong itong usang adlaw no pitsa 29 no ambot kamo din na sa mga laing parokya siguro na seminar na pud siguro mo agi og pagpangandam alang sa atuang sa inyong pagpangalagad. Hala no nya kumusta naman ang akong mga parokyano dinha sa Ayugon? No, naghidaot ko nga naa kamong tanan sa kapiskay sa panlawas, walay mga problema nga nasugatan. Ayan, oh. Abino, andita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahano ni ining kamudtuhon. Abino mga higala sa April 30, Cebu Archbishop seeks urgent action as aging priests outpace new vocation. Ayan, no? Sa ato pa si Archbishop Abit Uy, medyo na problema siya kay murag paspas ang katigulangon kaysa ang paspas bitaw ang pagkawala sa mga kaparian tungod sa katigulangon kaysa mga bukasyon nga nisulod sa atuang tagsa-tagsa ka mga parokya no sa ato pa murag wala bitaw bay mupuli ingon di ana no so muna nga nanawagan in town si Archbishop Uy sa mga ginikanan nga inyo yung dasigon ang inyong mga kabataan nga musulod sa pagkapare kay medyo matawag na to og nagkajutay na mi ako daan 66 years old na ko ni mahuman ning ako ang mahuman kining ako nga bukasyon kining ako ang termino diri sa Manhuyod murag mo pahuway-huway na siguro ko mura og mo retire na siguro ta pero kung makaya pa no mag-agad-agad na ta sa obispo kung makaya pa revisyo gihapon ta pero dili na ingon ani nga kana bitang rigid ang ato ang pagpangalagad medyo suporta na lang no so mo kana ang panawagan usab ni Cebu Archbishop kining Abit Uy. Balita gikan sa Vatican, Pope outlined the qualities no of Vatican diplomats must be bridges and channels of peace. No mo na panawagan usab sa atuang talahurong Santo Papa nga ang mga diplomats ba kining mga gitawag natong papal nuncio kinahanglan nga mamahimo yung mga bridges no o kanang gitawag natong channels of peace kana bang kamaug gyud tang mopaangay gyud unsaon nga ang mga kanunay nga magmalinawon ang kalibutan sama karon no nga medyo gubot-gubot dako no dili gubot-gubot gamay kay medyo grabe gyud ang mga kagubot nga nagpanghitabo karon sa kalibutan.
Nahala, no? Padayon ta mga higala, mao kadto ang mga balitang simbahanon ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa atoang nga pagpangalagan. Abi no arita mga higala sa atong Saint of the Day. Abi no ang atong Saint of the Day karon bisag way nangutana. Atong Saint of the Day karon mga higala sigon diri sa ato ang list sa ato ang listahan, no? April 30, walay lain kung dili si sigon diri sa atong listahan mga higala si Pope Pius the 7th, no? Kini si Pope Pius the 7th, no, or Saint Pio, usa kini sa kasanto papa unya he implemented the provision the doctrine that kada bitawng siya maoy nagsugod gyud ba, siya maoy paghimo sa mga doktrina nga maoy hinungdan nga nasugdan gyud ang Council of Trent. No, murag siya bay nagsugod ba, no, kini si Pope Pius the 7th, no, or San Pio the 5th ingon anan, no. Unya he established many seminaries, confraternity of Christian doctrine. And of course, he corrected abuses in the church, providing food for the hungry. And he organized a fleet who defeated the Turks in the Battle of Lepanto. Uniya, matud pa, he deprived himself of many customary papal luxuries. Ayan, no? Sa ito pa, dako-dako gyud po katampo ni si Pope Pius the 5th, no, or San Pio. Nga naman, kisya mao'y nagdiha magsugod kaniya nga natukod ang daghang kayong mga seminaryo. Kaduha, ang Confraternity of Christian Doctrine. O niya, iyahang gikorektahan ang mga pangabuso nga nahitabo sa simbahan. O niya, usagyod sa iyahang mga gipanghimo. Mao nga, naghatag siya og kanang gitawag natong pagtagad sa mga kabus, no? Unya sa diha nga medyo ang mga Turks gusto mo invade sa Europe, si Pope Pius the 5th ang nag-organize og gitawag natong kanang gitawag nato og kanang gitawag na fleet na kanabitang grupo sa mga barko nga mo'y ni asdang aron gyud nga mapanalipdan ang Europe aron mamahimo kining mga Muslim, imo mosagop sa pagtuo nga Islam. Abi na mao kadto mahigala no balagtang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangalagan. Abi no ari na ta manghigala sa ato ang doktrina. What are our doctrines? Okay, no? So doon na kitay ang topic nato karon mga higala. Abi no, ang atong topic karon is the history of religious fundamentalism. Abi daw nagsugod kining kuan wang higala kining fundamentalism ni adtong 20th century. Noon niya atong gidefine unsa man kining fundamentalism. Kining fundamentalism ang higala is a strict adherence to literal interpretation of the Bible. No, mugyo na siya. Mao gyud na siya pinaka-sentro sa kining fundamentalism, religious fundamentalism. Muna nga gitawag sa ang ilahang mga gipanghimo og sola gratia. Sola kining skriptura, no? Unya ikaduha is do na pagyud sila lain nga mga adherence to kining gitawag nato sa in English og kanang only graces. Kung ang maluwas ang tao pinaagi sa grasya lamang, no, walay gitawag nga kana bitaw grasya gikan sa Ginoo. Sa ato pa ang kaluwasan sa tao magagikan gyud sa Ginoo. Ato pa wala nay ikatampo ang tao nya sola fides kanang gitawag nato og only faith can save you. Wala nay good works. So muna siya sa fundamentalism. No, strict adherence to literal interpretation. And of course, a reaction do na mo kining fundamentalism natukod pud kini as a reaction against
modernism. No, kabalo mo kung sa modernism ang higala. Kining modernism mura ba og ang kining literal interpretation sa Bible mao na gid na. Dili siya pwede nato nga tan-awon using other scientific advancements, no? Kanabang mo na gid na siya sample sa mga modernism higala. Doon naman goy pagtulunan nga sa Biblia ba nga matud pa sa mga scientific advancements ang dunay mga pipila ka mga punto sa Biblia nga dili nato pwedeng interpretahon isip historical, no, sama pananglit sa kinibitang creation, no, sama pananglit sa full of man, sama pananglit sa Jonah and the whale, no, kay kining do naman goy interpretasyon karon, no, nga nag-ingon nga kining mga partiha sa Biblia should not be accepted as historical events. So, paranditan ang creation, dili na sila tanawon isip historical events. Kung dili, usa kini ka symbolic myth or allegories that carry spiritual meaning rather than historical events. Ito pa, dulay ingon ni ano ba? Kanang panabot ba? Pag panabot nga medyo gi-interpret ang Biblia, dili literally, kung dili isip usa ka pasabot-sabot nga istorya, manang allegory, pasabot-sabot ra ba? Ingon ni ana. Di gyud makadawat ang mga fundamentalist ana. Kay para gyud nila kini mga all accounts in the Bible can be based historically, can be proven historically, which is dili gyud na mao kung ato ginang istriktuhon pagtan-aw kay do naman gud sa Biblia nga gitawag natong symbolic myth or allegories. No, muna kanang mga parable kana, no, kanang based on na scientific advancements, pero it can be interpreted as having spiritual meaning that can help us understand the Bible. Ana, no, nabitawng mga symbolic myth nga mga allegory nga mo'y makatawan kanato sa pagpalalom sa atong pag-interpreta sa Biblia. Ingon ni ana, no? So padayon ta mga igala. So padayon kita sa ato ang pagpangalagad. So balik-balikan nato na og mga adlaw mga igala, ha. Ang atong topic ugma kay ngano man di ay kaya sa mga laing relihiyon, sola scriptura, sola fide ug sola gratia. Buti pasabot nga ang strict adherence to literal interpretation unya ang pagkaluwas sa tao pinaagi gyud gikan gyud sa grasya sa Dios nga sa ato pa wala nay ikatampo ang tao alang ni ana ug ikatulo nga ang pagtuo sa Dios mao ra gyud makaluwas pod kanimo. Ana, no, sa ato nang balik-balikan ug mga adlaw, ha, aron nga mas masabtan pod nato, no. Okay, so bueno, ari kita padayon kita sa ato ang pagpangalagad niining kamuntuhon. By the way, mahigala, no, naan ako diri karon sa Manhuyod, wala na ko sa Ayungod, no. Nga nangalagad na pud ko diri sa mismong akong lugar sa yuta diin ako nagtubo, no. Kay ako natawo man ko sa Mindanao, mahigala dito sa Panabo, Davao, no. Pero karon nagpangidaron ko og mga 3 anyos na mauli si mama, si aning mama ug aning papa diri sa Negros, kay taga Negros man lagi sila, ug niabot ko diri sa kining Ayungon. Medyo Ayungon, Manhuyod, medyo may buot na, makahinumdum na, pero dili pa gyud nakahinumdum kayo. Mga 3 anyos siguro, mga 4 anyos pa. Hapit na hinuon ko atong grade 1. Ana, no? Abino dinhi lang usa kita kutob, ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab.